Patats, mag-adobo tag broccoli. Ingon nila broccoli daw. Oh. Lami man daw ni adobohan mga tats. Atong suwayan. Broccoli daw pangalan ni mga tats. Dili sa mua. Oh, sunod-sunod lang gud ta kay umta na sweeto. Broccoli, sabi na ko broken. Tingnan na to sa ilasa ni. Kay kining ignorante ta, wa jud na sweeto ani. Mga tats, akong anak lang sa akong pulutoon kay walay mo gunit sa kamera. Manang kita mo gunit ta klaro jud ba. Pwede ni siya haluan og mga carrots mga tats, sayote, repolyo, para lami di ba? Ang problema kay wa mo tay kwarta. Muna pure jud ni siya atong adobohon ani. Pira lagoy ilad sa kanon mga tats. Matats, atchop na. Pila ra godoy. Hapkok naman ni matats. Oh. Atchop na matats. Oh. Atchop. Lamig dulu agak. Lamig kali ni carrot. Huwag ka na mga repolyo. Amo ito pangalan sa inyo ani. Pag-comment naman sa may comment section. Lamig yun siya oh. Enak banget bro. Thanks.